sige mo gikramo sa bugas mahal. Ang Shopee, masige mo order. Magsige mo pala tog beer. Kapalit pa lagi mo. Tagoy. Mahal kayo bugas. Napakuang nuwagdan. Rinula, min tao na niya. Bakit ba yun na? Malag ni bugas sana. Kung saging niya. Naingon sila. Mahal ka ng bukas niya. Garong. Ang ilang limon. Ang presidente. Hindi mga ilang ka. Lives lang ang galingon. Kasi naglakaw sigtagay niya. Ang bukas ilang mahalon ko no. Ang beer brato. Sahod na. Takang rin ako. Sahod rin ako. Pus ko trabaho yung ginula. Oy, bahala. Gusto niya na ulo mo. Sige, luto ko sa boss. Saging nga ni boss kay. Ano man, wala din kay. Wow, bukas. Mahal ka ng bugas boss na. Taon na nga. Wamo na lang ipapagkita. Bitaw? Kita na. Ako saging nga. Kanila lang mahal ng bugas boss na. Kaya presidente may lang idawat boss. Mabitaw. Presidente naka-link. Sukad paglingkod ni Bongbong Marcos. Yan na sila ipaparato ko ng bukas karon ni mahal naman. Hindi boss, ino mo si Juan boss. Hindi, mo brato ko lang maang bugas. Ikay mo harvest kita sa Mindanao. Wako lagi. Mabitaw lagi. Brato rata 20 kilo. Oh, pero ikay parbeson. Ang uban lagi boss kay. Di sila ganag bugas kay mahal to kayo. Na kabiri palit sila. Oh, kay barato uno 120 ra. Bago ay. Ako luwa ka no, para plastic na Ako na mo. Wala na boss. Abangan tingag luto. Wala na boss. Alok ni. Tao ni. Takan na nalubos. Latakang na ko ni. Lat namni plastic. Ada mo ni buwan. Magtipid ko sa buwan. Ako na itipid. Kanta ni para maluto ni. Luto ni. Samni. Ana, wante kapal ikaw bugas ani kapalit ang bugas. Pero kapalit ang rejoice. Oh, gabos. Gago. Ang taga highway masig ingon nga mahal ang bugas kay dili lang mo kaog saging. Nakita mo kaog saging. Pila kilo sa bugas? Ta 50 kapin na ko boss nga. 53. Pila? 53. Halag ni mo. Halagi kay bugas boss kanang mga bugas na sa nang bugas sa panganang mga if. Oh, pila magkilo sa IPPP. Murag 42. Na ang katong Kuan. to mangkikikiki ah. Mangkiki. Pila kilo ka na to? Sa pages. Katong brusin. Brusin? Gago. Oh, brusin. Aon sa to. Kan ba sa brusin? Pila po kilo boss? 55. 55. Nagato pong si Sir Duming sa San Duming. Sabat. Kapila sa kilo to? Tak 59 pages siya po. Hala ni ko ano katong ko sa to? Yellow Electron nga humay. Oh, humay ba to? Murag paminaw ko atutan ano ko murag. Iusos, wanos, 49. 49 Sana. Grabe po kita. Nagapon. Bahala no na unsa naman ang mga bugas. Di, ato pre ba ngano masigi mo muli kramos presidente pre? Maingon man siya ipaus-us kuno niyang Bugas. bugas na. Hantod karon ni mahal man. Di. Wala mo kibaw sa ako sa meaning sa BBM pre. Unsa oh? Ano kibaw mo ang BBM pre? Sa man na pre? Bugas, baligya, mahal kayo. Kasi BBM pre. Gago. Siya, presidente, bagong mukha na siya pre. Kasi tawag Kato lagi bago presidente. Ayaw di ba? bagong mukha. Lagi. Presidente lang basulol pre. Nga di mo na angay May pagkanilin sage pre, wa patay gasto. Unsa man inyong giluto daghang plastic? Ay, saging pre. Saging boss kay mahal lagi kay bugas Napay kaliro po sa buslo. Oto. Oo. Wow, yung pa. Paano yung mo basurahan? Pre. Hawe. Kapalit sa bugas pre. Bugas na gina. Unsa na pre? Kapalit sa bugas boss. Mahal ka ni. Mission sa ni. Hasmin. Sa pila kilo na boss? Branded na. Ato na lutuon. Pila ka kurtejes? Amo na puli pe. Lutuon na. Ano man? Amo lang magtipid-tipid yung bugas kay mahal kayo. Karong ko daw na bitibala jud. Bahala naman sa bugas pre. Mahal kay pre pitik. Amo saging ra din ako. Bugas inyo sagit. Oh. Klaro ani. Mang ni pre. Ana pre. Saging gyud pre. Saging rin sa dana mo ani. Pre. Pero ato na Ano pala sa bugasan pre? pre. Amo ni patiko. Lutuon na pre. Bugas na oh. Na bahala kay bugasan. Sige lagi mo gigama. Hindi sa problema sa presidente pre.
Mahal man yung bugas. Mahal? Oo. Yaman niya, noon. Alas sa iba, di pa barato ko. Uy, sa mo dia. Ay, ba magano? Ana sinyo tingo pa ako sa pikas barangay. Ali, Patay ka kaniya. mo pre ba? Ano ba ninyo? Nagyaw-yaw yan nalgibak sa bugas. Pre, nanong mahal ko ng mahal. Hindi mo. Wala ni mahal ang bugas yan. Itong nagalingkod si Juan pa. Siya na, presidente. Ali, pre din sa mga pre, ang presidente pre. Naglingkod na siya para pag-uon na to ang Pilipinas. Oh, ya. Pre, saan man sa pre nga ang kilo? Yan tag-21. Ang bugas yan tag-21 ang kilo. Ya, asa naman rin yung gin? Ay, wala yung problema pre kay. Baba pa sa harvest pre. Mao. Ayaw pa na sa kan. Wala sa harvest. Wala ka nangat, bro. Bukas, mahal karon saka. Ya, o sa naghahangat to, ani? Sige lagi mo, sige mo reklamo sa bugas mahal. Ang Shopee, masige mo order. Magsige mo pala tog beer. Kapalit pa lagi mo. Bago, Sito ba? Ano sa beer? Sito dis ito? Ano bugas? Bilang kilo bugas? Ang bugas, tres na beer, bilang kilo. Ato pila, ang botelya. Sito ba yung pikas? Barato na pikas. Kapalit ako sa kahon beer. Barato kayo. Ako pre, masap na mo pre. Ito ta dito ta. Pero ako'y iyan. Ato tas iyan ako. Sila? 150. Pila? 150. Barato. Makahangyo ka ta. Di kita magagawa. Makahangyo ta. Makahangyo ba? 300. Usap gini yung giluto. Saging na gina. Saging ko niya. Sabi po. Tama. Saging ng giluto. Awala, saging to. Anong saging naman yung giluto? Katong gingon ako ba? Katong gingon ako na ako. Sama. Akong lula na ang larin so Pila. 200-300. Baliw. Yan, ato taman. Palitan yung. Balita? Saging. Saging guys. Tagal lang mo yun. Bagay namin. Dito sa mga bugas. Bagay na tayo. Ayaw na saging. Saging. Ano saging? Makadaot. Panastiyan ko saging. Daot na. Nakakata mga order. Atong maam na tao. Sige. Meron. Sige, naging Ano na meron? Palitan ko rin doon. Oh, red horse. Grabe mo tuhana. Grabe mo tuhana yun. Ano? Mahal ko ng bugas, pasig inom. Ako ang tao ko, tinutulong taong kala ko sa kinabuhin ako sa bukid. Ano rin na 20. Kumanda, auto pa presidente Mayo. Ang presidente, wak mo tayo labot. Matag makailan nila presidente. Ilan dauton? Dintin taong, wak ko. Igon na sa amin presidente, bro. Wasa ka buhat, kasaon man. Tibok, Pilipinas man. Lagi na eh. Saging na tumukuha na eh. Mabaditan na taong Mayo ni. Magtamdan akong saging. Pagyawa ni. Huwag ka no? Lagi na eh. Dahil ang saging ha. Lakpan mo saging.